Welcome sa Palami Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka ana Jude ta. Hello listeners, ako na sa ni-upload ang What's the Style Part 21. Magapon mga listeners, magbasa gapon ta sa mga comments katong last nga gi-upload na to. Ang basahon na to, ang first comment. First comment na to si Ryan in Quito. Merry Christmas, idol. O sa tanan na to mga listeners, Merry Christmas sa inyong tanan. Salamat sa imo Ryan in Quito. Si Ma'am Delsam 99, mayong hapon sa idol, timing kayo, kamulog prepare dinner. Salamat always, God bless you and family. O isa ka, daghang salamat sa imo Ma'am Delsam 99 sa imong pag-comment. Salamat jud kay si mo dia Ma'am Delsam 99. Si Clarice Pag, salamat idol, nice drama. Salamat pud sa imo dia Clarice Pag. Si Sir Dads Vasquez, daghang salamat pala may drama sa What's the Style sa compilation part 20. Advance Merry Christmas. Advance Merry Christmas dia Sir Dads Vasquez ug sa imong pamilya. Ug salamat kay sa imong pag-comment nga na-appeal nako sa pagbasa karon sa akong pag-vlog sa part 21. So nako Sir Dads Vasquez, salamat kay sa imong kanunay nga pagpaminaw pagsunod sa atong mga drama. Si Jennifer Tibis, bago na tong komentor, kanindot paminawon bisan katugon ako. May matagan kong balik kay nindot kayo ilang istorya. Kamatay sa imo dia Ma'am Jennifer Tibis. Nakamatag jud si Ma'am sa maski katulgon ug salamat kay sa imong pagpaminaw Ma'am. Welcome sa Palamay Drama. Si Michael Chan Amores, idol from Tubod Lanao del Norte. Salamat sa imo dia Michael Chan Amores. Si Oscar Abedog, salamat na sa upload dol. Malingaw na sad mi ani dol. Salamat jud sa imo dia Oscar Abedog. Merry Christmas sa imo dia ug sa imong pamilya. Usbon ako, salamat kay dia Oscar Abedog. Si Jod Prestico, matik na mi idol. Salamat sa imo dia Jod Prestico. Permini ka paminaw sa ato si Jod Prestico. O salamat kay si mo dia. Si Benji Kisay, balik-balik naman lang ang uban ana busing. Dili jud nato malikayan jud. Sir Benji, ay tungod sa atong kadaghan nga edit, di jud ta ka kadumdum og nabalik na. Di nato malikayan nga nabalik na di ay. Og salamat ay sa imong pag-comment Sir Benji Kisay. Daghang salamat si mo ha. Si Sir Dan Tindungan, nice drama sir. Makalingaw jud. Salamat si mo ada Sir Dan Tindungan sa imong pagpaminaw o pagsunod sa atong drama. Si Sir Willow, duha ka heart ang kang Sir Willow. Salamat ya sa imo da Sir Willow. Si Ryan in Quito. Salamat sa Ryan in Quito sa imong pag-comment. Mga itong listeners, tanan ka-comment sa ato. Ato nasugdan atong What's the Style Part 21. RMN Production Center, mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the Style? Pagdumot Style, timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya, pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing na nagtago niya ng dughan ng malibuto. Palami Style. Ipayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipay ko. Tagpawa ko. Lipay ko. Kasilag Style. Ikasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto magkita lakip ang imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Aygon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan. Kay nasulat naman sa lapihan sa panahon. Nabisan ang mga dagkong balod. Dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? What's the Style? Akos timoy, butan ba ako nga pagkabana? Kung nahitabo man nga nagkasa akos kong asawa, sipyat lang yun. Pero paninguhaon ako nga dili na mausban nga kung sa. Mao kini ang nahitabos kong kinabuhi nga di gyud ako mahimong hikalimtan. Mao na isultis mong maguwang? O Timoy, misod kunog uyab-uyab si Laika ug maglisod og monitor niya ang akong maguwang kay nag-wheelchair na baya taon to. Bida sad. Kasayang na nga itong paggasto ni Laika sa iyang pag-eskwela kung mumabdo sa iyang uyab. Sayang yun. Do ka tuig na labi ang kuwang. Nya makalampos na siya. O niya. Sa may plano ni mo ron, ha? Kung muingon ka nga paundango na si Laika sa pagtungha niya, agad na sa kunimo.
Ganahan unta ko nga makalampos na siya. Kay, wag tay anak god. Ay may nalang unta na nga may pagumangkon ko nimo sa atong ato ba nga mapatiwas gud nato pa eskwela. Ay katawa dia, gidi na lalim pagasto na. Agang wag pataka ka naman lang yagyawit god. Soko gyud ay ka. Mao sa bitaw ni gusto Ay. nako nga makatiwas gyud siya. Busa, sige. Anhi ko siya papuyon sa ato samtang nag-eskwela pa siya. Anin mo siya papuyon sa ato? Udong Timoy. Ug kung makalampos na unya siya, bahala na siya siyang kinabuhi. Basta kay patiwason taon na siya. Ug kung do naman siya uyab, pabuwagan nato. Kinahanglan nga dili siya mag-uyab-uyab samtang dili pa siya makalampos. Mao ba? Ihatod og waon ka na si Muntia sa mga sunod semana? Oh my train. Basta, tagsa na lang ta magkuyog kay masuko man si tiya nga makuyab-uyab ko. O kung mao na. Karon limo man itong klase o. Ito ta sa amo na. Ako rin usas bahay. Magtagbaw-tag maayo dito kay liso na ta sunod semana. Sige, ampas ko sa imong motor man sa tong klase. At ito sa inyo. Sige, ta na. Mamahaling ta sa room. Time na para sunod ang tong subject. Tanay dong. Gusto ha. Muna to. Uman sa itong klase. At ito sa bahay. Magtagbaw-tag kay gwardyado ka na sa imong iyan. Ulan ta sa mong bahay dahil ka. Hindi ko malato. Ipasakay ko og taxi ha. Ihatod ko sa highway dong. Uday! Okay. Niya na tungkol sa mong bahay day. Naulit na. Lami na kayo. Hasta ko dong. Ganina ra nga. Nigilok ang ako. Lami na kayo. Magtagbaw kong kaon ini kay gwardyado na misunod si Mana. Action ka lang ni. Ang ako di. Kaon na sud. Okay. Halipi. Parang meron. Agay, hindi pa day. Kaon nagmayo nga ko aday. Kaon nagmayo. Iduot na ko ni. Ikaw na nang imo sa ako. Dali kay lami na kayo. Maplaster ko kita. Lamig kayo. Gini. Lami. Murag luya man lagi kang naabot gikas eskwelahan. Nagluya ko sa among test tiya, uy. Pero okay ra. Dako mo kong score. Si Arsa ko tiya ha. Mag-half bath ko. Nalakaw, basig human natog kaligos tiyo ni mo Timoy. Pulis banyo. Sige, alis ako tiya. Kapuyo. Tulog ka raon kita nga muna kuha ni Marjon. Hamos sa pamati ang akong kuhain. Manghimasa ko. Doon na lang ko sa banyo. Hala! Hala! Kalit mo nagkagpangable. Kadako. Ayos. Wag yung kuisaan ni ha. Ikay ka ba yan ang able o diretso? Sorry kay Tiyo. Akong sakay, wag ko matoktok. Sorry. Uy, sira nagbalik ang bultahan sa banyo. Nabanga kita nun siya sa ako. Pero bang isugar ba sa ako adihang iyang nakita? Ay, pitas ni pag-umangkunas kong asawa eh. Pero bang nakatutok sa kuha? Astilan, maunay maigo sa kuha ba? Yayay magyun siya ba? Pero dili ko. Kay buutan ko nga bana. Paliguon niya ito na ako si Andring. Kay mga kadyar-jiro na may noon ko. Kay kalit tukar nga akong gana. Mama friend, kita ka buhay si Mutia. Lagi pero dili gid nako siya Tiyo ha. Bana man na siya sa akong iyaan. Grabe kay katako og kataas iya friend. Hangtod karon nagsige ko kuna-una siya ha. Grabe ha. Ay!
As ka labiyar ba, anak, friend? Kadang dako, si Pita ni mo. Nigtaon-taon ipasok sa tilaw na ko anong mga tagko. Sukat nakakita ko sa iya, friend. Wa akong gana sa akong uyab. Anak ko sa imong iya, Bas Marjon ba? Sus, klaro kayo, ang gamay kayong iya. Medyo lupya, kay nga tubangan. Mao di nga bagal kay katubangan si Tiyo Timoy. Lagi. Mao di ay isa. Bisag matured na siya pero tuski ka lagi. Ay, hindutan mo tanahon, friend. Nalaki na ka? Nalaki ka bilang. Ska labiyar, magkanoon na, friend. Ang imo dako na. Try ni mo. Try ni mo. Ala no, malaki. Ala, di natin ka, friend. Like ko ka na, friend, kung imo i-try. I-try. Basta-basta, ha? Lamig ka ng dako, friend. Dadaan ko ni mo sa inyo. Oo. May kay tuwa mga sa probinsya ang imong tiya. Payamos lang na to kay way nagbantay nimo. Paas lang sa ako, Jun. Mauli kog sayo. Papaulion kog sayo ni Tiyo Timoy. Na sa tatay. Sige na. Sa kanin sa akong motobis. Agdo to sige na. Ay, pasa lagi ko. Diyan na ka. Ulit na ko. Bye. Day! Naunsa mo ko eh. Nagsige mo ko una sa kang Tiyo Timoy. May kay waras tiya, Andre. Imong ini akong buhaton. Uy, Tiyo? Laika. Anong misod magkadinis sa among kwarto ni tiya ni mo? Nagduwa ka sa imo, Tiyo? Oo, ay, nakinamot ko. O akong gi-imagine si tiya ni mo. Tiyo, gusto ko mo tilaw og sakit. Ha? O kanang imuha. Klaro kaayo nga sakitan ko, ana. Okay. Kung kalitan gakos ug hawk. Ang tinuod. Ikaw may akong gi-imagine. Ay. Imagine na to. Imagine naman ako kutob pero mo kay gusto nimo nga alibi. May daon ta kaskat. Tiyo! Kalami, Pagilok si Mundo. Yan kakabay ani ba uy. Pagilok. Tiyo. Kalami, anak. Pagunin ko sa imo, Tiyo. Oy, labi mo ay bantang kayo. Pagulit ako, Tiyo. Wala, di man ni masud sa kung kalami. Agoy, ay. Agay. Kawat. Kawat mong ba? Laika. Alibi. Hinay lang, Tiyo. Biyato Hinay lang. na kuha sa imo. Bipin, sige na. Sige, ikaw anis ako. Amo plaster ko. Kadsa ka diya sa Tiyo. Ngayon, Tiyo. Bila na. Kinik. Hinay ako. Basod pa ka, Tiyo. Mo na, Tiyo. Kasakit. Mo na akong ipangita. Sakitan ko. Kalami, Tiyo. May nahitabo gyud namo sa pagmumangkod sa kong asawa. Wa gyud tako'y plano nga magpakasa sa kong asawa pero gipugos man ko sa iyang pagumangkon. Nadapod ko. Wa ko makabalibad kay lami masad siya unya batan-on pagyud. Mga katubang kasama ang kaagi ni Timoy dinining tulumanon. What's the style? Wa makabalibad is style. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Maui ginaingon, gibasulan ko na ang tanan kong nabuhat nga kasalanan. Apan kay dilit ka manggid makatag sa imong pasaylo, andam ko ning dawaton sa tumang pagpaubos. Unsa? Mao ka na, day. Kaya nagkuyo na sa sila sa Bernaw yung ba na taon. Nuod sila sa kamotel. Brando, mahimo ba? Ayaw butang-butangi og saang akong bana. Og labaw sa tanan. Suod ko nga higala si Verna. Buutan si Verna og buutan ang akong bana. Naa sila sa KSL karon noon sa mga eh.
Yan? Diesel sa may lindapit. Suito lagi ka. Dito ka? Pero may Sir Dodong. Mga na yung paborito Sir Dodong. Ewan ko makakdi mo. Ako sa bangan sa motel niya isudlan, no? Oh. Oh, isundan ko ang taxi ng ilang sakyan. Unsa? Luyahan ako, Dever, na mas lami pa man kamuda kaysa kong asawa nga si Kayla. Pero mas gwapa kitong akong amiga kay nako, di ba? Oo, eh. Mas gwapas Kayla sa imo. Pero, tuwa man siya sa layo. Inurjak baya kay ko. Og nagpasalamat ko nimo. Nga imo kong gisukot. Kay doon na ako'y kapahungawan nga muto ka lang akong kanak. Kwarta, pi. Kay doon ako'y palitoy. Oo, eh. Bago man nagpadang akong asawa nga tuas gawas. Hatagan ti karon o mga 10,000 pesos lang. Ay, salamat mo eh. Dali, pi. Usap ta. Nakapaaway naman ta. Unya ra ihatag ang kwarta ni kawas na nato. Torchak sa tagpani. Gusto na, eh. Kapoy na ko. Doy? Igo na tong tulok karamon. Ay? Hatagan ta ka sa ipangayo mong kantidad og manggawas na nis motel. Sakay silang taxi. Huwag sila kalibutan ng ibidyohan ko sila. Ang gawas dihas KSL Forbida. Og oblikos patawon kamo tibir na sa hawak ni kung liluoy tao sa sawang may mauwi na. May abroad taon. Si Kayla aron makatag tawag maayong ugma sa iyang mga sa iyang kapuyo o ilang pagpuyo. Apan imo siyang giloiban bay. Balik ko sa kong giingan sa kumuto. Mabiya ako ng napita. Ha? Tugan na lang po sinuod pa. Nagbinuutan ba si Maui das Pilipinas? Huwag siya magpisyo niya? Oh, wow! Luoy akong umagad. Ang pinanggan akong umagad. Nagbinutan diri ang akong anak nga si Maui. Wa na mo inom. Wa manugal. O wa mo apila ng ginadiling dugas. Pangabit pa. Pangabit? Wa nangabit ang akong... Pangabit? Ang akong bana diha? Pangabit. Kuan! Wa gyud wa taon. Wa taon Layla. Tao ba? Ang tarong ko diha pa? Wa lagi taon. Taon klaro na kay na ha. Butan kay nga akong anak. Wa gidi wa say batay og bisyo dai nga imong giingon nga unsa dali na pita kanang pangabit ayos wa gyud taon. Samot nga wa gyud taon na. Kanang mga tubang mi ikaw ra gyud pirmi ang unod sa mong panagsulti dai. Ang pirmi gawas ang baba ang imo ra yung nganday. Sige naglito ko og Kayla. Has kaglaruar ba gid? Kayla, pero usay di ko kalito ko sa ay. Salamat kun mo magani na pa. Kayla gyud. Sige pa. Bye. Kayla. Day. Ay. Giputo na ba yung among panagsulti? Primero ba nalitok na ko kay Layla? Pastilan. Murag nasabot ko nga. Nagduda siya na. Nga may kabiting akong anak. Pastilan. Oh. May ito si kong hanong. Isat bang? Si Maui matingali ni Nia. O kadyo! Sige na Nia. Saka diri Maui! Dali kay nanawag na ko ang imong asawa. Dali Maui, dali. Unsa tay? Ingon ana ang gipungutanan ni Kayla nimo? Umuwi. Mura doon na siya katahap nga. May kabit ka. Iyay. Doon na tingali nakasulti niya da. May kabit ka. Iyay. Ba't kinsa man tay? Kinsa magahay nakataho niya nga may kabit ko. O ang suod niyang higala mo akong gikabit. Kinsa magahay nagsulti niya tay kadyo. Ako pa na yung Maui. Imong puto na imong mga binuang na. Kaysa pagkatinuod lang. Dako kong supak niya. Buutan kay imong asawa. Nga imong gibudian. Nagtrabaho taon ni gawas sa atong nasod. Aron lang mo sinsur tas pagpuyo ini. Apan, nangabit ka na inoon. Nungsa ka ba? Dinuod pa. Wa mo ko'y gustong birna. Tuludyak na giapas na ko niya. Mo ba? Gikabit ko lang siya para doon ako'y kapahungawan kung mutukar ang gana ng... Pwede naman ang tag... makinamot ka ba? All by myself? Kinamot kapoy at twist baga?
Halos ba ko kada adlaw nga muto ka kong gana. Unya, halos po ko kada adlaw nga magkinamot. Pamaulam sa kong baga na. Okay, nabalaka ko si mong gibuhat. Nabalaka ko ni Maui. Bugtong si Brando na kinasayod ni pagpauli na ako sa Pilipinas. Dili mahitabo nga tumo-tumo lang ang tanan nga nangabit ka. Kay gisend ni Brando na ko ang video di in loving kay mas imong kabit nga ni sud ug ni gawas mo sa motel. Mo pagikabit ni mo nga akong suod kay hikala. Salamat nga niya ka, driver na. Dali di kilamin na kayo, day. Milagro man ko. Nara ko ni mo gipaani sa inyong bahay. Kaas na kay kwarta kung check-in patag. Unsa man? Uy, nakakita nimo nga mulipot ka diri sa pultahan sa kusina? Wa, ang mga bata rin nakakita na ko. Duwa og tago-tago. Datang skor tuloy na, kilamin na kayo. Tana, day. Daming agad kumot kayo. O ba kaihi bagong ligo? Giluan. O ba kaihi ba? Noy kayo. Pakunita sa kusimo. Ambe, tuskikit ani. Lisan dili tantong dako pero tuskik kanon. Ay, kalami. Sige pa, sige pa. Inainagay mo ito. Ano ko? Ay, dahay. Huwag ko magtuong ng imo mabulian. Maglabaw na huwag ko magtuong ng imo kay transfer na. Nay, niya ako nung tungod sa hotel ang gisakyan tong taxi. Tinudanay ni mo de kaila? Ha? Kayo may pulis mong bana? O ikaw, pusla maiyan ang gibuhat nako. Mubahos ko. Mga bitsad ko. Ug ikaw ang himuon akong kabit, Brando. Oh, lami. Nindot. Salamat ya. Mahal kay ka. Gigugma ti ka day sa tibuok kong heart. Tala manaog din yung taxi. A driver, among plate, oh. Tana dayon dong Mga nasuklian na doon. Kakilo. Cute ka. Nindot kayo. Nindot ti flower day. Kakilo. Ang gilo kayo na. Lipayo ko. Bawas ko sa kibuhat sa kumbana. Malambi. Kaniin mo ni Tanan. Oo, ako wala na day. Ikaw, sapsapan gilin ako paglakaw. Sakto ah. Ano dagi mo ha? Sige na. Sige. Daro, porma na. Gibilan na ako akong duha ka pa. Wow. Nga naman. Takubong nagnganga. Sige. Tuslom na ko ha. Nasod na? Awa pa di ay. Sige, Usap na siya. Ay, so na ko ha. Sada. Padayon mo. Ibitin na ito nga. Naalala nila na kuliyo. Kana, padayon. Sige, dali. Analang na kayo. Kadali. Iyon sa diya. Ani, hindi ka naman. Sabi, now. Anong imo maning gibuhat, day? Anong nagpahilabot man kan Brando? Nagpahilabot ko niya. Kasi akong ipuli ni mo. Buwag na ta. Day? Hibaw ka, sukad ka na hibaw ko. Nga gibudhian ko ni mo. Gipapas na ka sa akong kasing-kasing. Kasal man tuod ta. Pero wa na ko'y gugma ni mo bisan gamay. Magbuwag na ta ha. May lain ng lalaki nga nakapanag-iya na ko ug sa akong kasing-kasing. Day, Kayla. Pasaylo ako, day. Pasaylo ako. Nakigbuwag yun ako ang akong asawa. Ako ang unang nakasaha. Busa, gihatagan ko lang siya sa iyang kagawasan. Mga katumang kasama ang kaagi ni Maui, dinhining tulumanon. What's the style? Ihatagan na ng kagawasan style. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si King. Ginaingon, dili gid maayo nga manghinambog kita sa atong pagkatao kay mahibaw-an man gihapon ang bati nga resulta. Mao kini ang hitabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahitalimtan.
Mulimit lang ko gidadhan to sa 60 anyos. Ikaw, Jay. Ako? Oh, 70 anyos akong limit. Imo ha? Ako 60 anyos. Ikaw, ha? Oh, ako. Ikaw, Viking. Ikaw, Viking. Ako hinoon. Di ako ako apil-apil niyo. Mo, habi. Apil lang gud ka. Kay notado mo kay ka nga bangis kas mga babae. Agree ka. Ay, may motor ka. Dalo rin mong pangkaso ng mga babae sa imong motor. Hari, gid eh. Maong, so kaya na may pilay age limit sa babae nga imong turjakon. Pamilya tunahon do. Pamilya. Ricky. Lain ka na. Ampo taon do. Lain ka na pangutan na. Tubagal lang gud miking. So may naana ba? 80. 80 anyos si mong limit, ha? 80 lagi. Sure. Hibong mahinoon mo. Sure, di. Makaya pa na ka sa 80 anyos? Basta mangihi pang maglingkod. Katilaw pa na nako. Sa tinuod ka, Viking. Adi man mo to hinoon. Biko na, biko na. Viking. Aron may mutuon ni mo. Naaman si Lisa diha. Ha? Lisa? Lisa, good. Ang luwa ni Carmina, good. Oh. Mo may pag-celebrate ana sa iyang birthday atong usang buwan. Dagsik pa kay na si ng Lisa. Oh. Unsa man? Tilaw ka? Bago mo lang na biyolo. Basta mangihi pa lagi maglingkod. Diba? Tilawan. Bira juga. Lingkod mangihi. Oh. Nairo ay, lingkod mangihi. Sa kanila. Kalita. Asa mo ka? Akong tawgon ng Lisa. Akong panihon dinhi. Ug atong pangutanon kung makaihi pa ba siya kung maglingkod. Ay. Kaya, oy. Karang mangihi ka maglingkod ba? Ay, kaya palagi na ako, Jay. Be, kuno be. Suway kunog pangihi lang. Ha? Anhe din atubangan ninyong mga lalaki? Oo. Aron among masuta nga tinuod ng imong gisulti. Hindi man ka mo tuo. Kaya lagi. Anong man ka? Kadiyat be. Paim na sa kong daghang kanang sopre kanang usa ka litrong sopre di aron dayan. Go, King. King. Ano ako man? Kumusta na nani? Ikaw may kortahan na mong tanan ng hiron. Ampo, King. King, pagsyol. Palitay ko sa kalitrong soft drinks ng Lisa. Sige na, King! Sige na, Lisa. Pangihi na. Ay, tepa. Ikaw na Lisa mo, murag laking tugab. What good mo? Tempa. Kaihion na gyud bitaw ko. Pero gamay be. Oha. Pungko ko ha. May pungkos ng Lisa kay mangihi na siya. Okay. Ngihi na ko ha. Ruas white hair. Ako ni Gartil. Pero na lang. Tempa ngihi ko nga magpungko. Tanawa ninyo boys. Oh, gusto ka ihi pero magtribo. Litro. Bihawi. Jaw. Huwag mo pangihi ba? Kana makatarong kag barog ha? Kaya? Huwap lang, King. Ampo sa ko, King. Ayun pa kayo pa mahurot akong ihi. Humana ko pangihi. Watch out, boys. Mubarog na ko. Hops! Kitams. Waki. Okay ba kayo ng Lisa, King? Bilahi na yung King. Naliko magkagabing dako. Asa man ka? Ay, mag-abot ning duha si King. Unsa? Asa? Sa langit ko, no? Unsa? Pangisa! Mapahamak ko ini ron. Dako magpusta sila si Bay G o si Bay Benda. Nga, makaya na ako nga makig-towards og 80 anyos. Aw, inoon. Guwapa masa siya ng Lisa. Nindot pagporma sa lawas, bisag 80 na siya. Pero, aksyon ko kabalaka ini da. Unsa makaitsura sa iyang cho-cho sa kagumot na kaha. Kagumot na kaha, no? Kinahanglan. O taon kay gumot na. Hatan ako. Basta nagpaabot na ako sila si Bay J o si Bay Ben. Kaya ko di mo, King. Unsa man? Kadilion ka? Ha? Kadilion ko taon. Aw,
Basta budaog lagi karon sa atong pustahan lagi. Ay paghambo bay king. Buhat to sa. To sa Lisa dito sa kwarto niya sa pension house. Unsa? Pension house? Ni, kadaghan ko ting anak. Ay reklamo diha god. Kay kami si Baybin ang nagbayad og short time. Wa ko magdahom. Sa akong edad karong 80 anyos, naapay lalaki nga mo gamit nako. Oh, I'm very proud. Iyo man ko lang si Elisa. Ako lang imagine niya si Pia Wurzbach. Liz, Okay. paghabol. Ha? Paghabol. Maghabol man taon ko. Alimuot kay ng kwartuha. Gawas pa sa dwa ko maanad nga maghabol kung mag-torch. Wa pa gani. Nanood ka. Wa man. Paghambog pa king. Hambog ito. Sige. Sa humanato ba manglaba pa ko. Ups! Kumusta nagkaroon si King o sinang Lisa sa kwarto sa? Piti to. Grabe Ricky oy, ambot lang. Ambot lang. May pabitaw to tato giso to kwarto or kita itang maturjakan betul dia Lisa porbeda. Ay sayon ra na. Mga itag duplicate kay sa tag-iya sa pension house. Okay? Tuloy na Baybin. Time pasa. May request ko nimo sa dili pa ta mag-start. Unsa man nang Lisa? Mansasa kog maayo ha. Maganahan ko ba? May lang na sa mga batanon pa. Ay, diretso lang ko ta. Oy, shortcut gyud. Labaw pa na shortcut. Cutting trip pag ini. Aron dali. Okay, nahla, sugod na ta. Maghubo na ko sa kusinina ha. Apsh! Susunod. Kusinina sa... Ay, huwag ko pasalo ang taon ko. Huwag ko masayop. Pagkagumos na. King, ayaw nagputok-tutok niya sa akong body. Hamag na. Pas nila ng Lisa. Gumutan na ba'y dagway anak. Maglagot ba ya kung inyong gumuot? Magdaon ta kag tansa. Suling ka na ako lang. Gawas na din eh. Hindi na kaya. Dili. King, move on, King! Kwarta na! Imo ning bahin Baybin, no? Ano, porbeda. Wada mga kwarta tada. Pildi nung ko na. Panghambog pa mo nga 80 imong limit. 80 bitaw. Ako nung hinay nagbasol sa kapagpanghambog. Resulta na. Sorry King, pag-ampo. Alain na yung ipasod nga o. Unsa man? Ang original. Dako ni ka opay. Si Baybin. King, Carmina. Unsa ato nimo kan? makarm-karm ka karon diha. Unsa yung gibuhat sa kulo Lalisa? Unsa? Ha? Waman. Wa? Agay kusog nimo man nagpaday. Ano pa na sa inyong pagbugal-bugal sa kong apuhan? Agay! Gay! Ikaw sa kayo, pakita nimo yung gipangita ka naman, ikaw sa lang! Agay! Kita! Uy, ikaw! Nalabaw ako. Sir ka man di ay King. Tungod na itong hitabuan naman ni Carmina, nagasinabot na hinuon Miss Carmina nga magpakasal o puwerteng panghagi sa iyang lula nga sinang Lisa. Di na ko manghambog nga 80 anyos sa akong limit kay masugamak ta. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Sidro. Paite kay ning may edad na ta nga dugay nang nabiyudo. Unya gusto pang maminyo pag-usab o batanon. Kay
pagkapangitaon di sa babae nga musugot og matured na. Kay matod pa, ang matured luya na kung ibabaw kung muskama. Pero dili ba yatanan nga lalaki nga matured luya og tuhod? Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi, dili na ko mahimong may kalimtan. Ala, migawas lagi ka nga di ko sa banyo ang akong umagad nga si Venus. Amaw pa yan yung babayhana. Ala, ninapaluhong na ako ay. Pa? Inaw niya si Buboy pa ha nga, muuna ko niya og lakaw. Sayo ko rin nga pa-report ang sa opisina ko. Hala, uy. Iya na tanan. Pa, uy. Umagot ka makatingog diha. Nagsige man hinon kag tanaw sa kong atubangan. Pila na gani anak ninyo ron ni Buboy, day? Unsay pila, uy. Si Papa Baya. Nalimot ka nga, usara man ang among anak ni Buboy. Si Inday Sara raman nga bugtong mong apo. Ay, tuod. Usara man day mong anak. Mao day nga. Hugot lang gihapon kag-agay da. Wala kagwa mo unsaay sa panahon. Mao ba pa? Hugot pa gyapon kong tan-awon. Ala ka, uy. Wagin mayat-yat day. Wagin muluag. Wala gihapon og dagalan gihapon ang panglawas. Da. Unsaon pa kayat-yat na ako nga tagsaraman nga mudugkal ng imong anak. Unsa? Ay, haris ako pa. Mag-ilis na ako sa kong kwarto. Pero di lang na ko pukawan si Boboy. Alis ako pa. Pa, trapuhin niya ng baba ni Mog ang sawg ay. Sinabawag na yung laway namang nagtanaw sa kong atubangan. As kang buhang. Kita na siya nga nagtuo ang akong laway. Gimingaw na baya kong tsokolala, uy. Kanindot ka kung maminyo ko pag-usab og batanon nga babae sa magpangidaro ni Venus nga akong umagan. Ala ka, wow. Kanindot ka. Adto ko sa kwarto na ako, bi. Magpahungaw ko. Pabuthon ko ni kibati kong gana. Magdali ko. Miuna de og lakaw si Venus pa? Oh, una kay sayo kuno siya nga pariporton sa iyong opisina. Pa. Time pagod. Ha? Kasingot ko nimo nga gikan nga migawa sa imong kwarto. Ay dan, nagpabuto ko sa kwarto eh. Nakitaan maguna ko sa Venus lang nga migawa sa banyo nga gikan ligo. Mati na misudan ko sa kwarto na pabuto. Nay mo, poy-poy pamangganing tuon akong kamot. Mao ba? Mao di ay nga daghang kay tuto niya tong bahay. Kay sige man day kag pabuto. Gusto ko nga minyo ko sabnak. Karang batanon og edad, namang Venus. Oy, maglisod na kaana pa oy. Uway babae nga mosugot nimo kay tiguang naman ka. Uy, baraw. Di pa ko tiguang Buboy. Ligon pa kong tuhod. O makalipay pa kong babae. Sige, manggani kong pabuto ka na kita na kong Venus. May mong asawa nga. Bot, langha pa. Kaya kanag mga batanon nga babae, mamili sila og batanon nga lalaki. Aw kung gusto ka gyud nga magminyo, si Uray Masing nalay panguyabi. Kay nisulti ba siya nako kausa nga di ibog siya nimo? Buyag! Di sa taong kuha ng Uray Masing, oy. Katiguang nga na. Wala na ilami, oy. Ay, madapa na si Uray Masing pa, oy. Lami pa na siya. Ay, tistingi lang. Si kausa lang. Panguyabi na siya. Ay, lami pa na pa, oy. Diba? Para nimo. Lami pa din na si Uray. Oo. Lami pa na. Oh, kung mauna ilis lang ta. Imo si Uray Masing. Niya ako sa Venus. Bungit si Ero. Watay daog. Watay daog. Unsa? Na si Uray Masing sa silong? Opa. Ay, siya na misita ni mo. Wa man ka mamisita niya. Mo nga, siya na ni anhin ni. Mo na pa. Gusto ka man gitahang magminyog usab. Agi si Uray Masing na lang pa. Ay, batanon laging gusto ko. Batanon. Gahi ba ninyo ko nga pasabton? Dili ko ng Uray Masing. Kuyunot na kayo na. Ay, mada pala ginas Masing pa. Dad ilang naglana, lami pa na. Banas na. Banas. Matay daghang lubida pa. Lami pa na nas Masing di ay. Oh, lagi. Lami pa na si Masing, uy. Lami maganas Masing. Ilis lami si Buboy. Iya si Masing. Kanya ikaw. Ako. Ilis mi. Kana kung
kana kung mo na itong atong kasabutan o sige sugot kay ko. Lagaw. Nauga to si Masing Baboy. O ikaw Venus, tanas kwarto. Ay nalang ang pangambisyon ng sama ng kong batanon pa. Kay tingalig, mukurog kas kalami. May nang tiguang kay level mong duha, luya nagtuhod. Di lagi ko ng uray lagi. Di ko niya. Kanauga na lagi dito pa. May ikog to. Babay man ang miyanhin ni Armay misita ni mo. Lah, busa kanauga. Kung wa kay gusto niya, palibari. Palibalik tarong. Bastira. Sige na, tubangan lang siya pa. Nakaw na pa si Drew. Ay, salamat. Nga nanaog ka na dong si Drew. Ari, abi na ako, dili ka mo at ubang. Nako. Sabay tuyo mo ni mo na, Masing. Ayaw pag, Sabay tuyo ni mo na ko uray. Ayaw pag uray na ako dong si Drew. Masing na isa. Ni ako, kaya gusto kong mupadayag sa akong kukmadyan mo. Sugda ko si Drew. Kaya ihatag ko ni mo ang tanang gusto mo. Sugda ko si Drew. Matrin mo uray Masing. Magkahimo ka pagkaha. Nagkurayot ka naman. Ay nanasad. Ay lagi pag-uray na ko. Og sultihan talang ka. Busok pa ko si Drew. Kay wa pa ni mabunog do. Kay usaray laki nga miagi na ko. Og labot pasad usaray among nahimong anak. Hugot pa kay ko. Busa sugta ko. Kay itugyan ko dayon nimo ang akong lawas. Okay? Sugta ko si Drew. Sige na. Hindi wal dilay. Sige pa, Drew. Masing. Pag-uray Masing na. Lagi Masing, bro. Masing. Masing. Hilas! Kasakit! Hilas! Unya pa, kumusta ang inyong lakaw ni Masing? Nadagyo ni mo siya sa motel pa? Oh, nadagyot. Na-check-in taon mi. Unya pa, lami? Ha? Hugot pa bas Masing pa? Hugot pa ba yasan? Pero kuyo na't nagpanit. Unya, baho ng agop-op. Pasalig na batanon nga sama ni mo, Venus. Basta, mangita yun ko batanon nga babae. Ug may nahunahunaan ako nga batanon nga akong panguyaban. Kinsa man pa? Ha? Si Grace nga anak ni si Tay. Ang babae nga mubuglupan. Uy! Bungo sa iro! Ayaw na mabayaw na. Maog yun. Si Rachel unta. Lami kay to siyag mga pagkaon dadon din he. Pagkaon lami. Di naman to lami. Ay nang Grace, urot yun ang kwarta ni mo pa. Kay kadagamit si Rachel. ni mo. Rachel, God, ganasilingan na to nga ni karinderya din ha. Oo. Madapan na gamay. Ang tinda. Ang tinda. Kanagid mong Grace nga kadagamit ni mo ato mo bayad man. Ba? Tuyo Limpyo man siya nga pagkamubuglupad. Limpyo man siyang pagkamagdalina. Ug human ko siya makuha, hagdon ako sa kasal. Pakaslan ko si Grace. Grace mubuglupad. Sige pa, Noy. Sige pa, Noy. Grace. Kana, Noy. Grace. Pagtagbaw diha, Noy. Ganun ka na diha, Noy. O kana, dili ko magmahay, Noy. Panag-uban ito, ha? Sanay, kana, Noy. Grace. Kita pa, Noy. Graciel. Nindot kining batang. Grace, ako, ay labot, Grace. Listo, listo. Haga. Kapuya. Haga. Pero, ipay kay ko, dahil Grace, ngayon mo kong kitagbaw sa akong kauhaw. Haga.
pagkabilog yun ako ni mo, Noy. Isag tiguang na ka, pero ligoon manghapon ka. Sige, balik. Gusto ko mo nang nakakuha ka o kalima. Bilib na ko ni mo, Noy. Noy! My Noy! Sa tanong tiguang na miagi na ako, ikaw na nakakuha o kalima. My Noy! Salamat sa imong komplemento, Day. Salamat sa pagdag. O kung musugot ka, pangasawa-unti ka. Ha? Pangasawa-unti ka. Bisan pa mas imong pagkababae nga bayranan. Mapakasalta, Day. Gikasubok ko na Isidro. Nga balibaran ko ikaw. Daghan ang gusto mga asawa na ako. Ang tanon nga lalaki. Mapay mo agad na ako. Apan dili na ko gusto nga musudan ang kaminyoon. Sige na, Nibe. Bayad na. Basta din bayad na. Aw, unsa man, moribansin ka pa? Sultitan. Samtang niya patasod ng motel. Dili man ti ka balibaran, Noy. Basta mo bayad ka lang, ha? Unsa man, Noy. Moribansin pa ka, Noy Isidro. Awa, tanawa. Di lagi mahitabo nga musugot si Grace nga mga sawa ka niya. Pangwarta rang iya pa. Pero bilib ko si mong gisulti pa. Ikaw nakakuha pagkalima? Buboy gani o sarman ka round? Kanya, lisod pag yun. Sa pangda. Pa, ako pa ikaw. Si Uray masing nalay pangasawa lagi. Unak, si Uray masing nalay akong pangasawa. Ang importante nga doon na lang ko'y kapahungawan panahon nga muliho ka nga kong gana. At doon akos masing ug hagdon ko siyang minyo. Pakaslan ko na lang si Masing. Ilabihang lipayan ni Uray Masing na ako siyang gihagad og minyo. Siya nalay akong pakaslan. Ang importante, una ko'y kapahungawan panahon nga muliho ka nga kong gana. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Dodong, ginaingon. Nagkalapas ko sa ikanong nasugo ang tao lang ko nga makasa. Mao kini ang hitabo sa kong kinabuhi nga dili na ko mahimong kalimtan. Mong order dadang. Dara Salamat nang dita. May manimpla da. Baka lagi na. Oy, say timo. Oy, Inday. Pamahaw pa ron, Inday. Ha? Muta na magagtimo. Mas bambina. Doon, niya sa di ka dinhi na mahos karinderya ni nang dita? Oh, paingon ako sa trabaho. Gitapulan ako nga magluto. Dinhin na lang kong mamahaw. Unsi mong order dong? Linat ang baka. Wow, nang dita. Unsan kang dodong na mo si akuan na. Oh, kadiyot lang, Inday. Mais pud ako anang ha. Kay nagmais man si Dodong. Hala. Kadiyot sa... dara imong linat ang baka, Inday, Ay, salamat. Nang, punig sabaw nang. Kay magpagatas ko. Aray. Ganong magpagatas man kaday? Ganahan na kong sabaw ko. Joke naman guning amo nang uy. Dara imong mais, Pwede naman sa palog tinudon. Sureness? Oh. Pagklaro, Inday, ha? Mas may akong klaruhan pidot ba? Kuya mo ng Dodong? Dili pa. Nanguyab siya nimo pero wa pa nimo sugta. Wa pa pud. Klaro higugo, Inday. Klaro atong itubag nako nimo dot Wa pa ko panguyapin ni Dodong. Maong wa pa pud nako siya suta. Bana ba ko mo, Inday? Ayaw gid kog binuangi. Mahibaw gani ko nga may relasyon mo sa Dodong. Ban talaga ka nako. Ug unsa may mong buhaton dot? Wa mo kahibaw. Nye. Uy, palayuan ng Inday, ha? Bana na siya. Pangitag babae ka ng nguay bana, Dodong. Sa suwaman ko'y nakita ang mga babae ng dita, eh. Oh, kadaghang mga babae, Ayaw, lang yung taon na si Inday. Kay kuya ug sayo kang mapahuway. Saba ko lang. Sa'yo mo sudan. Nailubot. Ay, nahurot naman me. Dugay manggod kang mianhe. Ginabot. Wa na pod. Hala,
Unsa nanday nang naadya ng dita? Itlog. Aw, gahi ang imong itlog. Humok kamay. Malasaw? Hindi ko ganahan anang malasaw. Dong, kana ay, kanang babayhan na mo'y imuha. Unsay magihungong ni Dodong nang dita? Kabati ra ba ko ha, nga naghungong ka? Ay, nangita man gud og babae si Dodong nga iyang panguyaban. Wa man kuno siya kita. Maong niingon ko niya nga ikaw na lang, meme. Pwede pod. Kay kong itlog, bi. Akong itlog? Dili, uy. Kanang baligya ni nandita kay boiled egg. Di ko anang imuha kay malasaw. Soy. Dong, 31 na ka, di ba? Opa. Ngita nag-asawa do. Hapit na pa. As bimbi, oh. Wapa na, siksi pa. Nakabalita ko ni Dita nga. Naibo ko nung nasmimi ni mo. Hala, mau ba pa? Magkunsa man ang babae kun maibog og lalaki. Kun ang lalaki, torpe, og dili musulti sa babae. Ako ba'y gipasabot ni mo, mi? Mola. Ay, kuan man gud, wa mong kumaanad nga musulti ko sa babae nga nagagusto ko niya, mi. Akong style, no? Dayon-dayon ni, murag balibol. Unsay imong pagtuo sa mga babae? Balibol? Bolas balibol? Dili. Nya. Unsa man ni, mi? Ikaw dong, unsa man? Mimi. Taas sa ini. Pero, Malnourished mo ni. Agon tahalan. Loka ini ay mag Chinese sambal. Agon tahalan. Yakin mo. Kadaan. Daot bitaw pero taas. May kining muliot-liot na. Agay. Unsay mong gisulti ng dita? Keslo no na si Dodong? Ni kinsa? Ni Meme. Dili! Di ka mo sugot inday nga kaslon sila sa Dodong og Meme. Dili! Uy! Pindot kay manukol man ka! Ay, OA diha god. Sige, ingon dili. Unsay dili ba? Dili ko makatuo ba nga kasluno na sila si Mimi og Dodong? Unya? Panugon na si Dodong kung maminyo siya ni Mimi. Uy, kay nga naman day. Baho man nag-ilok si Mimi tut. Nanangway pud ka. Ikaw, baho ang pagtiin, pero gipakaslan man ta ka. Oh, kalayo ras tilog-ilok Hala? Ngano ka, Mimi? Muli ko sa Davao dong. Ngano man? Uyuan, nga mo'y nagpadako na ako. Yugo? Ayaw, ako na lang. Kaso kwarta, mag-iroplano ra ba ko? Oh, sige. Ikay may baw. Bilin lang ko din sa ato. Yes! Ganun niyas mong kaday? Kaya man si Mimi. Dahil ka man ka Davao. Oh, unya? Aw. Kay gayo na tadong. Ha? Saan sa? Pagtarjak. Sama na yung magipag-ulit na ako dong Umang ko ina-ini ni Pindot nga akong bana. Kataas ba ini? Ayan na ni mo nakag-agta nga ba Hindi mo mas mili. Hindi ka mas mili. Tinumili ka mo ano Ikaw. Ayan, namulti kag-agta nga ba Dot. Mabdus ko. Mabdus ka, Inday? Oh, ngayon na bala ka mo nang naong ni mo, Dot? Nganong mamabdos man ka, Inday nga. Dili man ko makahatag og anak sa babae kay birukon man ko. Ha?
Di ay? Unsa din ang birokon? Baogod! Oy, baog day kadwat? Hala, Unsay hala? kung maunang baog ka? Ay, dut, klaro na lang kayo nga di day ni imo. Day, kay amahan din ako lumabos. Unsa man? Si Dudong tingali. Si Dudong di ay? Oo, ay. Dut, okay na ka nga si Dudong ang nakapamabdos na ako. Wa masuko si Pidot nga napamagdusan ko ang iyang asawa nga si Inday. Pero pag abot ni Mimi gikan sa Davao, ni kumpisal ko niya nga nakasa ko sa among kaminyoon. Misabot ra pud ng taon si Mimi. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Ronald, ginaingon. Ayaw pagdaot para lang nga mahimo kang sakto sa uban. Kay bisan og balihon ang kalibutan, makasa mangitang tanan. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi, di na ko mahimong mahikalimtan. Arnold, nakita na mo ni Dan? Ha? Nakita mo? Wa lagi. Nga naman bong? Isog kay ito nakita ni mo. Nga naman ko no? Abot ito niya. Abot, unsa may nahitabo yung Dan ha? Arnold? Nga naman mo? Ha? Wa ko idea baybong. Anong nangita na siya nako og suko kayo? Dan, mahimo ba? Ay na lang pangita og gubot. Dili na mahimo, Ruwila! I-big deal man nimo ang chismis. Uy, naunsa man ka chismis raman na. Ruwila, ang chismis, dili na mabalita kundi na tinuod. Mura mas kag na squadcom, Dan. Squadcom! Squadcom? Si Mang kay kada. Basta makita na ko sa Ronaldo, magdugo din ang iyang ilong. Wa sa ilas, Dan? Wa man. Dahay nalagtubay ni Dan. Nasuhito na taana niya. Daghan ra nagtabitaw na pero sukol dagan na. Di ko mahimutan kung dili ko makahibaw unsay akong sa nga nabuhat dito niya. Isumuro kayo nga nangita nako, matud pang baybong. Uy, nagkasulti din mo si Baydan, Baybong. Diin. Dito sa birthday party ni Ruila gahapon. Mo ba? Unsa man? Nakasigot mo ba ako? Unsa man? Oo, hubog man siya og dako kay tingog. Ibadlong gani siya sa mama ug papa ni Ruila kay muran magway buot nulti. Mo ba? Gigsulti niya bitaw ko niya bahay na nang iyang kasuko na ko. Ang kong mahibaw gano'n na siya. Dan, si Ronald o ato masugatan? Adto taagi sa pikas Dan, Ruwila. Tuli! Tayo patay pa nga nung nilikay man ka. Dos! Di ba naglagot ka niya? Pagsulti mo para mapatch up munduhan ni Ronald. Ay, di pa karon ang panahon, Ruwila. Ay, yan, likay. Nitipas laglang agianan ni Ruila dahi. Ano ba yan? Lang ito ba? Taos daan ba eh? Sagdil na sa daan. Ditsuul, lakto doon ng daan ba eh? Niga kayo nag-utok tawa na. Sige lang pa sila bots kinabuhi sa ubang tao. Pero niya, wag yun siya kay bao nga pataka lang siya pirmi. Timing nga ni. Nasbay danay. Pakigsultihan ko siya. Renald, kalma lang ha. Hinaya lang gud siya sa pagpangutana. Mahibaw yun na hilala. Oh, Dan, ngayon ni Barok man ka. Kahiyon ko. Anak ko mangising mo tubangan, ha? We, sure oy. Dihin yung duha. Bay. Bay Dan. Bii po, Dan. Bii diha, bii di Layla. Bay Dan. May mo magsultitan duha. Ano naman? Mudi na yung nasagkasay mong gibuhat ako, ha? Ronald! Gusto kong mahibaw ba kung saan ang akong gibuhat ni mo nga suko magay kanako. Sultahin ko bay. Di na kinahanglan! Bidas, may batia sa nimo eh. Ikaw rin nahibaw nga doon ako'y gibuhat kadautan ni mo. Ha? Ni kinsa man? Ugon sa man na? Sultihi ko. Ipaw magaga. Ako, bidap, wag yung ko mahibaw nga nung naglagot ka nako. Bitaw Dan, sultihin na lang si Ronald aron mahusay na mong duha. Ayaw pag-api-api ha, Layla. Otro sa kang babayhana ka. Nagparehas na mong duha ni Ronald! Taruwa ko rin ng imudan. Anong kami naman hinong duha ni Layla ang imong sukan?
Asa mo gina? Piniklaro ako namin. Hello mo? Sos! Lami abay ng sumbagon, uy! Ay! Agay! Agay! Saman, ha? Ay! Ron! Huli! Ay, pasaoy, naglipog naman ko inyo. Once and for all, dan ba? Sulti, may ganong ingon anak imo kasuko kang Layla ni Ronald. Sulti! Kung di ka mo sulti, magkiguwag ko nimo. Nagbuhatan ako, Lila. Kung dili ka gustong buwagan, di ka sulti, himi, unsa. Ay, gawan mo, God. Chismis lang, ne, pero ito kung chismis kay gikan kini sa usa ka bayot nga Kisa bayot ah? gikan ni kalagod. Ingon siya, misulti ko no mong duha ni Layla Ronald nga ako kuno ako kuno kay kinsa kay bayot kuno ko. Nganong wa mo maningog? Ngano mo? Kanindot bation kining wa na tay gunahuna. Gani. Pastilan ginis baydan. Abi na kung kusay akong nabuhat niya nga suko mo siya. Asa pa si Ruela. Nasuko na po niya. Na, ambot lang atong Ruel. Pasig buwagan to niya sa daan ay. Unsa? Ingon niya, dugay na kuno siyang nagduda pod nga bayot si Dan. Kung tuwa na ay. Lalaki kay nagpamarog sa baydan. Di na may tabong nga bayot na siya. Kanang babaon kay Nasdan, say na naoy nga kabayoton na siya. Kabayoto na siguro pero dili pa bayot. Ka-cute yun mo katawa sa kang lalab. Gana nga kung pamati nga nasito lami si baydan. Pero kung nagyapoy bugat nga akong gidada. Ha? Unsa man na ha, Ronald? Ay, bugat ng kaya kong puson. Unsa? Basig na kay prostate. Bugaan na ni basta. Nakasabot na ko. Sa kuan ba? Ikaw cute. Okay na kumain ako duga. Di po kumadlo ka na. Dili tayo na prostate. Layla. Ko? Oh, Layla. Takbawa ko. Unsa? Kining paminaw sa mo nako ba? Sige na. Doon ako'y ikumpisal ninyong tanan. Sabladan. Unsa man? Lisod isulti, pero ako na lang yun isulti. Kay giniingon, ang pagsulti sa kamatuuran, mo'y makahatag nimo og kagawasan. Kuan, ang tinuod nga ako Bayot? why picture itong tanan ha? Kita makasara man gyud ta kay tawra man ta. Ako og si Ruela magpakasal na. Pero ingon ini nga mong gikasabutan nga set up kaning si Ruela maoy magsulob og terno, krasunis ba? Og tuxedo. Samtang ako mag-wedding gown? Hindi na ipagyod sa baydan nga bayot siya pero same as parehas na yun na. Huwag ito magkasama ang kaagi ni Ronald. Dinining tulumanon. What's the style? Kabayoton pa style. Mga listeners, sa tuwang What's the Style Part 21. Ug salamat sa tanan nagka-comment sa tuwa. Na-appeal dun sa atong pag-vlog sa atong Part 21. Labi na sa akong mga listeners nga gasunod ug paminaw sa atong mga drama. Wato di shout out na nagka-comment sa tuwa. Shout out ako si Ryan in Quito. Shout out mo da Ryan in Quito. Si Ma'am Delsa 99, shout out mo diya ma'am. Ug si Clarice Bag, shout out. Ug si Sir Dads Baskis, shout out mo da. Sir Dads Baskis ug kang Ma'am Jennifer Tivis. Shout out mo diya, Ma'am Jennifer.
Si Michael John Amores diya sa Lanao del Norte, shout out mo diya tanan. Si Oscar Abedog diya sa Karkar Grahe Cebu, shout out ni mo da Oscar Abedog. Ug kang Jude Plastico, shout out po nako si Benji Kisay, shout out po nako si Erdan Tindungan, ug shout out po nako si Sir Willo, ug si Ryan Enkito. Ug mga itong listeners, tanan nga comment sa ito, atong shout out, ug usbo na ko pagpasalamat tanan nga comment sa ko, salamat kaayo, katakatangin na po atong part 22 mga listeners, ug salamat jud guys sa inyong tanan.